Okay. Na dinhi Cellular and Molecular Immunology, 6th edition. Actually, dugan na ni siya nga libro nako. Okay, so dito pa ko sa Mindanao ani nako napalit. Okay, so this is one of the favorite subjects nako sa biology, kay biology major man ko. So kato akong giingon nga dili kay ta magpa-stress. Di ko na siya stress, learning man ni siya. Okay, but anyway, ako ning gipakita akong libro. Okay, so because ang atong hisgutan karon is nganong dapat ka mo basa. Hay na pod sa inyong tanan is Edward Opena, Bisayang Vlogger. Ayaw kalimot sa subscribe ha. Edward Opena, Bisayang Vlogger Edward Opena. To akong giingon nganong kinahanglan ka mo basa. Ang kaning miingon ka og pagbasa, okay, dili na siya ingon nga kabitawng ako nagpatuon ko sa ko ang bata karon sa ilang module, and then kinder pa man siya. So mo na ang isa sa mong struggle sa pagtuon niya saon pag sulat ug unsaon pagbasa. Okay, now ang pagbasa para sa kuan ha, ang pagbasa is isa sa pinakanindot nga butang nga mahitabo sa usa ka tawo. Kay ngano man ang pagbasa dinha na nga mahatagan ka og daghang kay information sa nanghitabo sa kalibutan. Okay, pwede niyo basahon ang newspaper, pwede niyo basahon libro, okay, katong bisag unsa lang nga pwede nimong mabasa. It's actually kana bitawng pwede kang dalon. Ang pagbasa man gud is pwede kang dalon kung pangitan novel ang imong gibasa, pwede kang dalon ang imong imagination dito sa lugar kung asa gibase ang katong story sa usa ka libro. Okay, and at the same time ang isa gyud sa pinaka nindot nga reason nganong i-encourage ta nga magbasa is that ang pagbasa man gud is mauni makapabaid sa atong hunahuna. Okay, bairo na niya ang mga hunahuna. I mean, hatagan ta og kanabitawng sharpness sa ato ang mind. Okay, so kung sharp ang atong mind is mas paspas ta maka-decide. Okay, and then nindot ang ato ang decision making, and at the same time wide ang ato ang kanabitang panglantaw sa kinabuhi. Kay if ever man good, if di ta mo basa pananglitan na atay specialty, okay, specialized ta o manitan isa ka medical doctor. Okay, kung ang iharang yung hunahuna is katurang hibalan, and then dili siya mo tan-aw sa bag-o nga mga perspective, na ay mga bag-o nga mga updates sa iyang field nga wala na niya makita na sa katong time nga nag-eskwela pa siya as a doctor. Okay, so pananglitan sa ato ang society, okay, though maingon ko nga positive ni siya. So one of the things nga nung magbasa ta, nanatay social media, magbasa-basa ta, okay, na putay mga newspaper, natay mga magazine, is that kaning mga news is makahatag ni nato og perspective. Pero mao lang gina nga siguro you can choose kung unsa imong basahon, kay kung di gyud ka ganahan og sports, then di ka gana mo basa og sports nga mga articles. So kato lang yung muhaom kung unsang imong interest sa kinabuhi. Okay, so kana siya mao gyud ni siya makapabaid because sa ako ang experience katong gagmay pa bitaw, katong elementary pa, by the time nga mag-break na gani humanag March, April, May na, di ba ting bakasyon naman na siya, puro lang yun laag, puro lang dula, puro tan-og TV. Ang inigbalik nako sa kanang bitang inigbalik nato sa ting klase, di ba murag habol, okay, dal kayo ang atong una-una. It is because wala nato gina-practice o analyze ang atong una through our reading. Okay, so sa reading manggod kung magbasa ta, ato manggong pandaron ato ang mind, pandaron atong mind kung sakto bagyo ka ni ihang gi-mention sa libro. So kana ba nag-analyze na ta, nanatay kana bitang gi-develop na to atong analytical skills. Okay, so kana siya, so ayaw gyud mo og kana bitang pakyasa nga na kay chance ka mo basa ka. Okay, kay mo grow gyud ka, mo tubo ang imong perception sa kinabuhi, and then at the same time mo minus ang tendency nga kana bitaw kay naam ko nabasahan. Okay, you can actually correct me if I'm wrong, pero nakoy nabasahan nga article mga a few years ago nga ang katong mga tawo nga sige og basa,
Okay? Katong nga nga sigig basa, sigig sulat pag yun, lain pa yun na sigig basa, sigig sulat, mas lesser ang chance nga magka-dementia, kana bitawng magkalimtanon, ini katigulang, di ba kung matigulang ang isa ka tawo is na tendency nga magkalimtanon. So lesser ang chance nga magkalimtanon siya kung mahimo siyang malimtanon, ini ka tigulang na mas taas, marag dugay-dugay pag yun ang kanang gitawag nato og time ay na mo abot na siya nga panghitabo sa usa ka tawo. Okay, so that is actually one of the best benefits. Usa na siya ka kung sa benefit nga nganong magbasa-basa ta og kanang mga nindot nga mga basahonon. Mao na to akong ika-share sa inyo karon, nganong kinahanglan ta magbasa-basa. So again, for more informative and positive nga mga Bisaya nga vlog, don't forget to subscribe. Bisayang Vlogger Edward Opena. Okay, so higala kung nakay gustong hisgutan, duol diri kay magstorya ta. Bye-bye.